Ginoo ang tanan kong paglaom. Ana sa imong may gugmaong kaloob. Tanawa, tubag ako Ginoo, Diyos ko. Tagay kahayag nga akong mga mata, aron dili ako matulog diha sa kamatayon. Ayaw pa'y na nga akong kaaway, nakabuntog ako kaniya. Tingaliw niyag malipay ang akong kaaway sa akong kapakyas. Bisan nagsalig ako sa imong kaloob, palipaya nga akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Pawit ako may tungod sa Ginoo, maayo siya kanako. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga humani ini
Miadto si Jesus sa kalungsuran sa kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra ba'y maluhas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Bumangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niyang pultahan. Unya nagtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa putahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang putahan." Motubag siya kaninyo, "Wala ko mahibalo kung tagadiin kamo." Unya motubago sa kumo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa mong lungsod." Apan motubag siya pangusam, "Wala ko mahibalo kung tagadiin kamo. Baylayo kamo kanako kamong mga dautan. Ilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, o sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Dagang mga tao nga mga bot gikan sa sidlakan o sa kasadpan o gikan sa amihanan o habagatan nga motambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug dagan usab nga karon nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining atong parokya, ubos ni siya sa panalipod sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Archdiocese Shrine of the Immaculate Heart of Mary Parish. O kining pagkaputli ni Maria, pagkaputli sa kasing-kasing sa mahal nga Ben Maria, ato gini siyang hinumduman nga ang ligon nga sukarana nini ngano nga putli ang kasing-kasing tungod kay putli ang iyang pagkagipanamkon. So mani atong hinurman, first lesson, putli ang kasing-kasing sa mahal nga Ben Maria tungod kay putli man ang iyang pagkagipanamkon. Mao ni ang pundasyon. Kay kung dili pa putli ang iyang pagkagipanamkon, di ko mahitabo nga putli ang kasing-kasing. Tinod dili. Tinod? Tinood. So, the heart of Mary was very pure because he was or she was immaculately conceived. This is the dogma of faith. Karon mga igsoon, we will try to understand kining maong kamaturan ba. Aron kamo makamao mo nga muhatag o pamahayag kabahin ni maong kamatuoran. Unsaon nato nga masamtan nato ang pagkaputli niya nga pagkagipanamkon. Doon na ko'y lolo, usa ka mag-uma, doon na sa gitikad nga yuta, kaniadto, dito sa lungsod sa Talisay. Kaya kanang lungsod sa Talisay, daga nagkaumahan, kahumayan, katubhan.
Sulod sa usa ka tuig, wa na ko kay numdum, kapila to sila mag-ani og humay. Unya, humay yung ani sa mga humay, dunay usa ka tuig nga dili nila tikaron ang yuta. No? Sa tupad, dili nila tamnan dayon, humag-ani. Dili nila tamnan dayon humag-ani, kay sa tibok tuig nga nagtubo ang humay may gamit man to og sustansya sa yuta. Conclusion, naghumag-ani, awa nagyuto ang nutrients sa mga yuta nga mo'y nagpatubo, nagpahimsog sa humay. Sa ito pa, papahuwayon ang yuta aron mabalik ang katabunok. No? Nya kato mga giniok nga mga straw, no? Rice straw, palak-on to dito. Ang uban gani, dunay uban pamaagi, in order to purify the soil, ilan ang sunugon da uban. Katong mga peste o mga dangan nga tuad dito sa yuta, mamatay ito siya, unya eventually, mabalik ang katabunok sa mga yuta tungo sa carbon presence sa mga yuta. No? Ang carbon, no? Kanang coal, kanang carbon, kanang sunugon, kanang salin sa kanang gisunog nga butang, no? Will turn into coal, ya, mo na, ma-purify, no? Aron sa sunod pananom, nindot na kayo ang bunga sa maong humay nigtubo. Nindot na og ani. So, mo na ang iyang buhaton, i-prepare niya ang yuta. No? Mo niya akong naabot sa akong pamalandong maigsuon ba? Sa pagkaputli nga gipanamkon sa mahal nga Ben Maria. God in His wisdom and power, makaingon ko nga, ang iyang ginikanan nga si Santa Ana o si San Joaquin, nakadawat og supernatural grace. Gisanctify sa Ginoo ang panag-uban nila ni Santa Ana Joaquin. Makaingon ta nga nakadawat sila sa gracias ka santos di sa kinabuhi. No? Muna nga, maayo ang bunga silang panagtiayon. Kay diha man ang grasyas Ginoo. Muna ang mahal nga Ben Maria, putli nga gipanamkon, kay maayo man kay pagkaandam sa Ginoo, ang magtiayon Santa Ana ug San Joaquin. Mabutang nato nga ang ilang gugma sa usag-usa, putli, tungo sa grasa sa Dios. So, gi-prepare Diyos Ginoo ba? Aron nga maayo ang bunga. Nga mao ang mahal nga Ben Maria. Tungod kay, doon na mapoy laing bunga mo abot diha sa bakan sa mahal nga Ben Maria. So, tanawa ang wisdom sa Ginoo mga isuon ba? Giunsay na pagplano tanan. No? Kiandam yun niya ba? Santa Ana and San Joaquin, nakadawat po sila sa kabalaan. No? Muna nga, putli gyud ang pagkagipanamkon sa mahal nga Ben Maria. No? So, giprepare sa Ginoo. Another reason, mo na siya. Gitudlo sa simbahan, nga dunay duha ka klase sa grasya. Redemptive grace o preventive grace, preventive, no? Preventive grace o redemptive grace. So timan ini, preventive, no? Preventive grace o redemptive grace o restorative grace. Ang nadawa sa mahal nga Ben Maria, ngano nga putli ay ang pagkagipanamkon, tungod kay nakadawat siya niya nagitawag nga preventive grace.
diin man kuhaa kanang maong grasya. Diha sa merito o sa grasya sa kaluwasan nga mahatag ni Kristo pinagi sa iyang kamatayong pagkabanhaw. Nga sa ato ba, gi-anticipate nas Ginoo ba? Kaya ang Ginoo magluwas mas katawhan. So gihimo sa Ginoo nga luwason ng daan sa ang mahal nga Ben Maria to prevent her from contamination sa original nga sala. Muna gitawag preventive grace. No? Nga sa ato pa, ang illustration nga gihatag ni St. Thomas Aquinas, ingon siya, example ani, dunay usa ka tawo nga nagbarog sa pangpang. Nga kibawta nga kung di ni siya magbantay, mahug ni sa pangpang. So dunay stone barrier. Stone barrier. Aron nga dili mahog, mapugngan ang tao nga mahog dito sa pangpang. That's prevention. Dunay panalipod nga dili mahog. No? Preventive grace. Ang redemptive grace, mga igsoon, mao ni siya. Kita, mo'y makadawat nini. No? Sa panahon nga makasata, o namansahan ta sa sala, ang gihimo, ang grasya nga nadawat nato mao ang redemptive grace. We are being redeemed, giluwas kita ba sa epekto sa sala, sa original nga sala. Mao ni atong madawat nga grasya sa sakramentos bunyag, ang redemptive grace. We are being redeemed by Christ and in the sacrament of baptism. No? Tungod sa misteryo sa pagpasakit, kamatayon sa krus. That's the reason. No? So, inyo ning nasabtan, kinang masabtan ni nato ning mga kamatuoran. Kay luyo ni mga kamatuoran, mga isuon, nga giplano o gihanay sa Ginoo ba? O kining gugma sa Ginoo, wa yun ni pagluban yun. Kay until now, og hangtod sa maabot, hangtod sa kanturan, ang Ginoo kanunay good nga mahigugma og nahigugma og mahigugma nato. Og mao kini kanunay nato nga gisaulog sa santos nga misa. Makita unta ni natong kamaong kamatuoran ba? Mao na atong pangayoon sa Ginoo. Nga ablihan atong nauna ug atong kasing-kasing nga makikita ning dako nga kamatuoran nga ang Ginoo nahigugma siya pag-ayo kanato nga tungod siya dakong gugma iyang gitugot nga mahimugso siya, mahimo siyang tao diha sulod sa sabakan sa usa ka kababay nga putli nga tungod siya dakong gugma nagpakapan siya. Gihimo niya nga mahimo siyang pan. Unya, ato siyang kalawaton. The bread, the sacred host, is Christ. It is truly Him. In the fullness of His humanity, in the fullness of His divinity, in the fullness of His glory and power. It is truly Him, Christ, our Lord, the person of Jesus, under the species of the bread and wine. Mao na nga, ato yun ang hununaon nga every time we receive Him in our body, in the Eucharist, let us always be mindful of His person. Not just the bread that we eat, not just the bread that we consume. Let us be mindful of His person, of His divinity, of His humanity.
Dili lang tanaw nato ang paan nga atong gikalawat. Nga sa ato pa mga isuon, ampingan gyud na nato. Sama sa pag-amping sa mahal nga Birhen Maria sa Dios nun nga bata diha sul sa iyang sabakan. Ako bitaw, every time, no, during the consecration, mo flash gyud na sa akong huna-huna ba ang role sa mahal nga Birhen Maria sa iyang pagkainahan. O makahuna-una ko sa usa ka inahan ba nga dako kayo iyang pagyugma sing anak nga iya gining ampingan. Kamong mga inahan bitaw din sa inyong pag-amping sa anak sa gamay pa, di gyud niyo palamukan, no? Di gyud niyo palangawan. Tinuod ni dili. Tinuod. Ninomdom ko sa kong tatay, matod pa niya, magkasakit-sakit ko no, ang bata maglisod o ginhawa tungod kay daghang sipon sa ilong, suyupon. Kinsay nakasuway og suyop sa sipon sa anak, isa kamot. Kay naglisod o ginhawa, suyop no, tanawa. Ha? Kung giunsa mo pagmahal sa yung ginikanan ng mga bata, nya, makahuna ano ako ba? Unsa may kalainan sa mahal nga Birhen Maria nga inahan? Di ba? Kung giunsa niya pag-amping ang Diyos nun nga bata, giunsa niya pagpangita sa diha nga nawa ni siya. O dito hikitaan nila dito sa templo. Muna, giunsa na to pag-amping ang lawas ni Kristo. Diha sa bayhon sa paan o sa pino. Susama ba sa pag-amping sa mahal nga Birhen Maria sa Diyos nun nga bata? Di asus sa iyang sabakan. Lawas ni Kristo. Nga timan-i ni mga isuon. Sa atong pagsimba, pagdaig sa lawas ni Kristo, si Kristo mismo. Sama rosab nga atong gihatagan og pasalamat, no? Ang mahal nga Birhen Maria. Kay nga naman, it is also the body of His mother. Diin man mikuha og lawas ang Dios sa lawas o sa kababae nga putli. Mao tani atong makita ba? Kamatuoran ba? Kung hain si Kristo, tuwa po na mahal nga Birhen Maria. Mao mabitaw nga si St. Louis de Montfort, niingon po siya, nga sa panahon nga ang Ginoo gilansang sa krus, sama rosab nga gilansang ang mahal nga Birhen Maria, uban ni Kristo sa krus. Tungod kay ang lawas ni Kristo, mausap kato ang lawas sa mahal nga Birhen Maria. Muna dili gyud nimo mabuwag ang inahan ug ang anak. Muna every time we celebrate this Eucharist, nausab ang mahal nga Birhen Maria sa kilid. Nga naghalad sa iyang anak dito sa mahan. Alang sa ato nga kaluwasan o kagawasan ba. Muna pasalamatan nato ang mahal nga Birhen Maria. Kamo magpasalamat mo, mga parokyano, nga sulod sa tugay ng mga tuigan, ubos gyud kamo, no? Sa inahanong panabang, sa diha sa kaputli, sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. O para nako, wala na lain nga mas makalabaw pa nga halad aron pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria. Gawas lamang, no, sa halad ni Kristo ug sa pagtuman sa unsay kabubuton sa Dios. Pagtuman ini kay mao man sab kini ang naa sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria.
Mana atong hinumluman usab patalinghugan ang unsay gihangyo sa mahal nga Ben Maria kanato. Do whatever He tells you to do. Buhata ang bisan unsay iyang ipabuhat kaninyo. Ug sa ingon ang paghihamay suon, makahatag kita og kalipay kahimuot sa mahal nga Birhen Maria nga atong inahan. Ubag pagtumutubag kita sa iyang pagdapit sa tanang katawhan aron makasulod sa iyang kingharian. Sa tumang pagpabus mo sangpit kita kaniya sa pagingon, Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Nga ang mga sakop sa balaang simbahan sa Dios makadangat sa kasaulugan dito sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Nga ang mga nangagamhanan sa kanasuran mutahod sa relihiyosong kagawasan ug mutugot sa katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Nga seryoso natong sagupon ang atong mga katungdanang Kristohanon ug manlimbasog sa pagsulod ni anang singpit nga pultahan nga magdala nato ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kami mapabusanon sa imong atubangan. Nga sila nga nanag-antos sa balyatian, sa pangisip ug sa panglawas, mapailubong mo dawat sa ilang krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdyong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makasulod og abi-abihon ngadto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuang kaming mapabusanon sa imong atubangan. Ginoo gamahan sa tanang katawhan, nagaampo kami uban ang pagtuo o nagtinguha sa pagtubag sa pagdapi sa imong anak, ang among bugtong manunubos nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang angkog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Nga Ginoo, dawat ang amay ng pun na makaluwas nga gasa nga mong gihalad kanimo. Nining panghiling ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nagila kami nga giling kawasya sa tanang buling sa sala. Tungod sa grasya nga gipasyo na paghatag kaniya, sa ingon maluwasab kami sa tanang sala, tungod sa iyang pangaliya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, tunhay nga Diyos ang makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bula nga Birhen Maria, sa buling sa sala nga panulundon. Aron diha kaniya nga gipuno mo sa mong grasya, maandam mo ang usa ka inahan, nga takos sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan. Imong dahom nga sawa, nga walay ay mansam. Ang Birhen ko nga Purisima, mauman ang maghatag ka namo sa imong anak. Ang Kordero nga inosente, nga magwagtang sa among kasalanan. Siya nagandam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa imong katawhan. Aron mahimong tigpangaliya sa grasya, ug sulundon sa kasantos, nga walay kagsama. Ug busa, uban sa mga anghel nagaday kami kanimo, diya sa mong pag-awit, nga malipayon. Ay kunang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahilasan, Hosana sa kahilasan, Hosana sa kahilasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni hiling mga gasan, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alaga ninyo.
sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pagusan, mihatag nini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawat na kini, nog Panginoon kamo nga tanan gikanini, kay kini mong kalis sa kong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan ingpahan sa kinabuhi o kalis kalungwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan mo tubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginamang simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang may suon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayon makaambit sa kinabuintunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga day, kung amo ikaw himayaon, pinagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa atong amahan ug busa mangahas kita sa pagingon. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga ibong kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa mong kaloy mahalikay kami kanunay sa sala. Ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nag-iunkaan sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa mong simahan, o sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw o kayusa. Ikaw nga bo'y hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay ang panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo do kay mo kalawat kanimo apan pumulong lamang og maayo.
act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawag Ginong Dios namo, magalim ta dinhi kanamo sa mga samad nitong sala, nga sa ulusahong paagi giluwas mang bulang Birhen Maria, nga gipanamkon nga walay buling, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens Sapere Deus, qui gloriosae Virgins Matres Maria Corpus et Animam, Ordinium Filii Tui habitaculum et fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud coius commissione litamor, eos pe antecessione, habitastibus males et morte perpetuale verremor, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Ugatosam nga pasalamatan ang mahal nga Birhen Maria sa paghatag niya kanato siyang bugtong anak ni Jesucristo sa pag-ingon, Ave Maria! Ave Maria! Ave Maria! Masipang pakpak alang sa mahal nga Birhen Maria. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dadunang gugma kalinaw ni Kristo.